Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyo tanan, Dr. Kagapi ni Dr. Kagapi Jr. sa Doktor sa Kahanginan. Ang number namo kung kitsang gusto mag-text 0991-215-3123. Sabon lang nako ha, 0991-215-3123. Naay nang utahan na diri sa YouTube kung as dapit akong clinic na sa UM Multitest, Bangoy Street, Davao City, Suite 21. Ang schedule na ako is usually Monday to Saturday, 7 a.m. to 12 noon. So half day lang ko, Monday to Saturday. So, ang text na mo daan sa secretary kay usahay manggod, mag-opera ko, so wala ako sa clinic. Ang number sa secretary nako is 0995-221-8007. Sabon na ko ha. Ang number sa secretary ni siya, 0995-221-8007. So, text mo daan kay usahay man gud kung mo diretso mo adto dito, labaw na dito sa mga lagyo na pagay taga Bislig, na ay taga Digos. Moabot lang sila kalit niya, kalit lang ingon ng secretary, Doc, ugma pa sir, ugma pabaya si Dr. Kagapi kay nag-opera siya. So sayang na inyo ang pamasahe. So text mo daan sa iya ha bago mo ano. So good morning sa inyo tanan, usab. Good morning kay Father Dennis Rivera Lasso. Kay pareha man din sila kay Daddy. Hapit na mapari pero wala na pari. So kay Station Manager Sir Roy Johnson, former Councilor Ding Dukot, mudagan mo sa this coming election. And nadiri si Sir Engineer Ronel Mandresa nadiri sa tong booth. So nag-una-una ko mag-Facebook Live niya. Una-una lang sa kay murag dili man gud nako kaya ning ako ra isa ang technician diri sa Facebook Live. Tas ako ra pud ang sige kuan diri istorya. Kay mga usahay dili nako makakaya ang ang kanang duwa-duwa ang nilihukan. So multitasking wa dili kaya. Anyway, atong topic magud karon kay erectile dysfunction. Sa man ang erectile dysfunction? Sa Bisaya pa, dili na mo tingdog. Okay, so daghan na siya mga isa-isa na to na karon kadung buntaga. Okay, so usap ta mo ato diha. Ato sa ako diri sa mga questions diri kay daghan-daghan na pud ni. Naadri gikan kay 1509. Good morning, Doc. Ask lang ko unsa adlaw ang clinic sa imong asawa na psychiatrist ug unsang orasa. Kay layo man gud amo, kapatagan pa. Salamat, Doc, sa pagtubag. Kapatagan, good morning sa inyo diha na tanan ug salamat sa pag-text, ma'am, sir. Ako ang asawa mo ko na psychiatrist, na siya, nag-fellowship, pasabot na nag-additional studies for 2 years. So wala pa siya nag-clinic karon. Pero makita na ninyo dito sa SPMC, diri sa Davao City, na Institute of Psychiatric and Behavioral Medicine. Unsa na siya, baray dapit sa Quezano Mall dapit. Ang unsa nila ni specialty nila ni is pediatric psychiatry. Okay, so kung kinsa man tong tanaw unsa na siya, mao na mga bata. Mo dayang gi-specialize karon. Bale, for 2 years na siya, so wala sa siya nag-clinic. So, kung gusto ninyo mo ato dito sa SPMC na IPBM, ang kunana, Institute of Psychiatric and Behavioral Medicine, para idalhon ninyo mga bata, ato lang mo dito, naalay mga talent fee of 50 pesos. So, imagine 50 pesos lang ang fee nila para makita na ang problem ang imong bata. Kung tayo na siya behavioral or psychiatric problem. Unya, medyo lang ninyo kay taas ang linya, pero i-cater gyapon mo nila. Dili sila mauli antod sa makuha nila tanan, makita nila tanan bata. Okay, so ingana sila kabutan.
Nga na pud kabutan ang doctors and nurses diya sa government nato diri sa Davao City. Kung naamoy mga unsa na may problema sa inyong mga bata, padala lang ninyo dito sa or sabayan ninyo paadto dito sa IPBM. Kay na naman tay bag-ong programa dito, mga bata na psychiatry na siya. So katong na mga ADHD, na depression na bata, or minsan na siya mga problema sa kasing-kasing mismo. So, kasing-kasing sa utok. So, adto mo rito para mo makitaan siya sa psychiatry nila na division dito sa mga bata. Child psychiatry ang tawag ana nila. So, kung kita itong nangutana, salamat ma'am sa pagpangutana. Okay, so, sa karon manggod, diretso na ta dito sa atuang topic na gi-suggest ni ni Father Dennis Lasso. So, unsa ang erectile dysfunction? So, mao na siya ang sa binisaya pa nato. Dili malisod na siya og tingdog. Wala na siya kuan sa iyahang sexual life. Kay di naman siya ma-arouse. Usahay, ma-arouse siya. Pero dili niya makaya og prolong or dili niya makaya og satisfy ang sarili niya kay mawala man ang pagkagahi. Okay? So, kung kinsa man tong mga naminaw, daghan ang causes ana or unsa ang iyang sanhi ngano dili siya makaingana, maka-perform, dili siya mugahi, or dili siya in the first place, magahi siya pero maluya siya. So, ingana, unsa nang mga causes ana? Ang pinaka-common ginana na causes is katong na mga sakit na naay high blood, diabetes, na sila'y problem sa prostate, pwede sila taas kayo ang ilahang cholesterol. So, kato pa lang, halos tanan ng tao, no? Halos tanan ng mga old age. Pero, dili tanan. Halos lang. Naapoy uban na sila'y problema sa weight. Or, katong mga obese na ginaingon. So, kung tayo lang mga obese, so, unsa ang obese? Kanang sobra ang ilahang weight sa ilang height. Kung ikuha mo, more than 30 na sila. So, grabe gina sila ka tambok ang ilahang ano. So, napoy uban na kanang sigarilyo. Mao man na siya ang cause anang maka-low ang sexual function or makahinay kung kinsa man nung nagsigarilyo diha, kung gusto pa ninyo siguro magka-perform, undangin na ninyo. Okay? So, napoy uban, mga alcoholics, kanang kusog mo inom, lagi, tinood na, kanang labaw nagtaas kayong alcohol content, kanang dili na sila dito sa panahon na beer pa lang, karon tanduay na, or katong mga gin na, maglisod na sila sexual function. Mo nang erectile dysfunction ang tawag ana. Kung kinsa tong naminaw, siyempre kana siya undangan gina ninyo kung gusto gid ninyo. Katong nay uban naglisod og tulog. Kanang maglisod sila katulog. Pwede mo na siya maka-cause og erectile dysfunction or dili sa manggahi. Napoy uban katong gikan lang nag-surgery sa ilahang dapit sa ilahang mga pelvis or sa atong sa baba, dili dapit sa mga tuhang kinataw, dapit diha. Kung kinsa tong gikan lang nag-surgery diha, usahay man gud na ay months pa before mo balik ang inyong inyong sexual function. So katong manggahi siya. Napoy uban na baba kayong testosterone. Unsa ang mga kaso na baba kayong testosterone? Kanang naga-uban na naga-pills. Pills for some reason,
gusto lang nila maghamis ang ilang kutis, nag-estrogen, progesterone pill sila. So, kana siya, dili na siya mag-function usahay. Okay? So, napoy uban, pwede po sila nag-depression. Labaw na ka ng grabe kayong problema sa pamilya. So, makakos man po na siya o ka ng dili po siya manggahi ang imuhang kinataw or sa babae pa, wala siya sexual desire. So, kung kitsa po itong mga bata na naminaw, I doubt it kay na may mga AM, di man kayo nagkapaminaw mga batag AM karon. So, ingnan ninyo, ingana ang mga causes sa ngano dili manggahi. Okay? So, sa unsang edad, usually na mahitabo. Usually, manggod, kasagaran, ang mga edad na 40 pataas, mahitabo na siya. Kaya nga, no, diha naman manggawas tutanan, mga sakit akong ginaingon sa inyo. Katong mga isa-isa na ko ganina. Okay? So, usually, mga 40 na siya, tingala siya, itong una, medyo kaya pa niya, karon dili na. Okay? Hangtod, na lang siya? Hangtod, hunahuna na lang siya. So, pag storya na to, unsaon ninyo pagtambal ana. So, number 1, tambalon yun nimo to mga sakit ninyo. Pero naamoy tambal sa mga katong mga, for example, tambal sa high blood. Diba? Ningin ko, high blood man ang cause ato isa na dili siya manggahi. Napoy uban tambal sa high blood na makakos po ato. So, double, siya ba? Jeopardy. So, pasabot na. Wala na siya ikatuan. Kay, kung nasa sakit niya ni, tambalan niya. Pero katong tambal pod, makakos po ato na dili manggahi. Okay, so, maano na lang ka na unsaon man na lang niya. So, nasa imnon. Okay, so, sa karon, isa dito, tambalan niya yung high blood, tambalan niya yung diabetes. Kung mag-depression man siya, tambalan mo to niyang depression. Or, i-clear sa niya yung hunahuna through meditation. Kung kitsa man tong nagkapaminaw. Na ay mga tambal na makakos pod anang mga dili siya manggahi. Okay? So, i-mention lang nako ang katong mga common. Isa dito, mga metoprolol. Muna siya, makita ninyo, mga beta blockers dito sa high blood na kung kitsang nagainom ana, makakos na siya dili makagahi. Okay? Maluya ang imong kinatao. So, napoy uban, kung kinsa man tong nagatake og mga captopril, clonidine, pwede po na siya. Kung kinsa man tong naga-captopril o clonidine, mo man sila ang katong mga ACE inhibitors. Katong sa ilahan na para sa high blood na siya. So, kinsa man itong nagatake ato, pwede siya mangluya gyud ang imong kinatawa na. Napoy uban na nagatake og cimetidine o ranitidine. Mao man na siya ang inom sa tao na naay mga heartburn. Kaning mga ulcer na kunuhay, na mag-inom sila ranitidine na over the counter. Kaning magong cimetidine, wala na ni siya sa counter, gitanggal na nila ni kana sa side effect na dili maayo. Okay, so kung kitsa ba itong nakakita sa ilang ipang-inom na tambal, isa na siya sa dili makagahi. Okay? So napoy uban na naga-inom og hydrochlorothiazide. Apil na siya dito sa thiazide diuretics ang tawag nila. Apil na siya dito sa tambal sa high blood. Okay? So, kung itsa man itong nag-inom ato, makakos na siya. Napoy uban, katong nagasigi inom og NSAIDs. Ano na NSAIDs? Muna siya mga pain reliever. Ang isa diha, ang grabe gid na hinay sa imong kinatao is ibuprofen. Itsa itong nag-inom ana, pwede na siya makakos ana, makaluya sa imong kinatao. Okay? So, katong ibuprofen, makita na ninyo sa advertisement sa mga radyo. Okay? So, napoy uban mga morphine derivatives na ginayon natog mga codeines.
pain reliever na siya, naginainom. Usually, ang nag-abuse ana katong mga foreigners, mga codeine, oxycodones, kana sila, nagainom sila ana, makaluya maguna siya. Okay, so sige lang sila inom ana, wala sila kabalo na makaluya dahil siya. Kana mga tambal sa BPH or kanang sa prostate na tambal, isa diha ang finasteride. Makagrabe na siya kaluya. Kung tanaw ninyo sa inyong tambal, ngano dili na mo tingdog ang inyo, unya nagainom mo ana ng tambal, finasteride, isa na siya. Ngano kusog kayo ang imuhang dili day kusog luya kay ang imong kinatao. Okay, so kung ingana manggod, wala gyud mo padunggan ana kay kung taas kayo yung dako kayo yung prostate. So, dili mo siya mo tingdog, no? Minom ka atong finasteride kay ato man ang grisetas doktor. Dili po siya mo tingdog ato. So, unsa na lang buhaton. Mo na tong mga next na kong ingnon sa inyo. So, sa karon napakoy additional kato mga nagainom og mga alcohol na grabe. Alcohol kanang mga beer, kanang tanduay, gin, mga wine, kanang grabe kayo mainom, mga sobra ka botelya gyud. Dili na siya makatingdog ha, kung isa tong naminaw. Kanang usay na nagagamit og amphetamines, unsa man na, kanang shabu. Bawal na siya na drug ha, so wala ko ningon na pwede mong gamit ana. Pero kung kisa tong nagakuan na to, makaluya na siya, ha? Makaluya na siya sa inyong kinataw mo ng usay, tingalagag di na gid siya mo tingdog. Napoy uban nagamariwana. So abi nimo mga choy-choy kayo, pero di na day siya mo tingdog. Okay, kung tayo lang nay naga-take ana marijuana, isa na siya sa cause ngano dili na mo tingdog ang kinatawo. Okay, so katong kinsa man tong nagapaminaw diha, isa na siya. Okay? So, napoy uban na ato ang ginatake sa mga seizures nato o sa mga depression. Makadung na mo ana na pangalan ana niya diazepam. Okay? So, diazepam, isa na siya sa cause sa kanang dili na mutingdog ang kinatao. In the first place, kay kung na may problema sa atong sa atong pag-isip, dili man gyud siya motingdog kay pwede ano man siya, naman na siya 50% mental, 50% physical. So mo nang mix gyud na siya, dapat gyud mo siya ikuan ang imong sarili na tarong yun imong well-being nimo para ka maka-perform og sexual kay kana magong sexual na side sa tao dili man siya important sa function. Di siya primary, dili primary ang iyang importance ba? Secondary lang. So, kung tayo lang mag-fight or flight ka, pasabot na, kung katong mga butang na kinahanglan sa lawas, unahon, ang labaw na kaning pagkaon, kaning ato ang dugo, ano sa atong lawas, sa atong oxygen function, sa atong oxygen, o sa atong mga organs, atong mga nasa lawas na kinahanglan sa atong pagkinabuhi. So, mo to siya ang unahon sa atong lawas. Ang katong sexual magud na areas na to, secondary na lang to siya. So, kung isipon nimo, kung dili maayo ang imong lawas, dili gid siya primary unahon tong imong sexual. So kung tayo lang na naingana sa imong lawas, dapat gyud ka mo ayuhon ang imong body. Okay? So sa karon manggod, ang pinaka gid nimo is mo take kag tambal, no? Daghan man po na side effects. So, kung tayo lang na makadungog kag na mga tao na nag-take ani, ang pinaka-common yun na side effect is kasing-kasing. Okay, so labaw nag
nag-inom aning Viagra. Okay, so kani man kong Viagra, giano man na siya, himo na siya, gibuhat na siya para sa kasing-kasing. Unya, naibalaan nila na ada siya side effect na makagahi siya sa kinatao. So, motong ginatake na siya karon as a drug for virility. Okay? So, sa tinode ato, kung kinsa man tong naay sakit sa kasing-kasing, maigo gid atong Viagra. Kaya mo man to siyang cause ato niya. Pampakwan man to siya sa imong kasing-kasing, pagpataas sa imong heartbeat. Okay? So, mo to siyang kuan na to. So, dili ka basta-basta mo inom ato. Naaman ko katong gipangutana ni Father Dennis Lasso, kaning Cialis or Tadalafil. Mao na siyang bagong drug na gi-develop nila para pampatindog or pampagahi. Okay, so pag minom ka to, unsa man ang difference nila sa Viagra o katong Tadalafil? Kani manggong sildenafil or Viagra, nasa kasing-kasing na problema. Napod siya high risk of kaning mga clotting factors. Basig ma-stroke, high risk pug kana. Pwede pod ka problema sa allergy, daghan kay allergy. So gi-develop nila ning Tadalafil or Cialis para at least minor ang problem. Pero nagyab siya problem. Ang iyang problem kay diri sa mga extremities. Ig-on niya nini mong matiil. Pwede ka walaan og blood supply diri sa imong matiil. Mao nang nagasakit na siya. So kung basihon nimo sa problema, siyempre mas high risk itong sildenafil or Viagra. Ang Tadalafil, medyo gamay ang iyang kuan pero nagyapon sa problema. Pwede maguni siyang Tadalafil imnon kung nakay problema sa prostate. Okay? So nasa gwapo na effect. Pwede nimo siya imnon para sa mga tao na may problema sa prostate. Pwede po nimo siya kung tanaw nimo ang iyang effect, 36 hours ang iyang kadugayon na sa iyang function. So para mo tingdog. So dili lang ta mo di kay ko comfortable mo storya gudani sa sa public pero kailangan na to storyahon. Pero nagiuban gyud ya ma-offend dayon pero ayaw lang mo ka-offend. So namang gud ta diri sa medicine na side. So kailangan ako ni storyahon sa inyo. So 36 ang iyang performance. Okay, 36 hours. Kaning Viagra manggod, usually mabot last na siya mga 5 to 6 hours. Depende na 2 hours lang siya. Pero na siya mga ingana ka dugayon. Okay? So napoy ginauban na ginabutang nila sa ilahan diretso sa iyang kinatao. Mo na to siyang alprostadil or ginayon nila na ipahid nimo dito. So kato siya before ka mo mga 3 to 6 hours ipahid nimo alprostadil na siya para musaka pud ang blood musulod sa imong kinatao. So kato siya safe noon to siya pero prone to siya sa mga allergies. Okay? Kay dito man sa panit ibutang. Okay? So medyo hadlock yun siya, no? So kung kinsa man tong nangutana, ang isa pa ka problem nato sa Tadalafil is magdiarrhea ang pasyente. Ang katong nag-inom. Ang sildenafil mo tong Viagra, walay diarrhea pero igan ka sa kasing-kasing. Okay? Gamay lang kayo ang tsansa na magdiarrhea ka. Pero katong Tadalafil or Cialis, diarrhea ang problem nimo. Okay? Magsakit po dimong tiil. So sa karon, mo break sa mubalik si Dr. Edward Cagape Jr. sa Doktor sa Kahanginan. Doktor sa Kahanginan. Tagbalik sa inyo, Dr. Cagape ni Jr. sa Doktor sa Kahanginan. Ang number namo is 0991-215-3123. Sabon lang nako. 0991-215-3123. Kung isa ba itong gusto mag-text or mag-hi lang,
pwede mo mag-text diya, libre man siguro na sa except lang mo bayad mo sa inyong mga load. Okay, so ganina man gud ako ang topic is erectile dysfunction or katong sa Bisaya pa daw ingon sa kumanghod, mukatkat og kapayas. Mao day nang Bisaya na karon lang ako kita sa iyang text sa kuha. Ganina pa ko si ingon ng erectile dysfunction or sexual dysfunction kinsa man tong wala ka sabot ato. Kat-kat o kapayas. Okay? Katong mga listeners nato na medyo dili kayo mag-ano sa in English. Okay, so sa karon manggod, dito na tamo ato sa mga ato ang mga texters o sa ato mga YouTube na commenters. So, unahon sa nako ning YouTube nato na ano. So, nadiri gikan kay Rina Bagon 9364 nag-comment siya diri sa Lipong 6 days ago. Dok, pwede po ko pa-check up sa imo, Dok. Taga-asa day ka, Dok. Kay akong gibati, naglipong-lipong yun ko. So, ito bag nako sa YouTube. So, kani si Dr. Kagape Manggod na senior, ang imuhang nagitan-aw diri sa Lipong. Nag-retire na ni siya, ma'am. Tong March, kung kitsa mo tong wala kabalo, nag-retire na akong papa tong March. So, kung taga-asa siya, taga Davao City siya. Same lang mi o clinic, diri sa UM Multitest, Suite 21, Bangoy Street, Davao City. Nagid sa tunga sa Davao City. Daplin siya sa Claveria Street. Isa lang siya ka street. Next sa Claveria. Okay? Kung isa man tong wala kabuluasan ng Claveria, mao na siyang Main Street sa Davao City. Isa sa Main Street. Okay? So, taga-asa siya, taga Davao City. So, nadirigikan kay Phoebe Gomez, 7990. Mayong gabi, Dok. Unsa ka tinod na daw ning Nipah virus o unsa man ni siya na virus? Gitubag nako sa bagong video. So, habang nag-study ako diri sa inyo mga taga-paminaw, nag-type ko diri sa YouTube. So, ginapraktisan ako ni siya kay medyo mawala magunta sa atong passing ani. So, kaning Nipah virus manggod, kung kinsa man tong naminaw, mao na siya ang bag-ong zoonotic na virus na nagkalat-kalat na. Nagsugod na siya dito sa India, na siya sa Southeast Asia, pero wala pa siya na balita. Unsa man ni siya kadelikado, pwede ni siya mag-cause og encephalitis. Unsa man ang encephalitis? Mao na siyang infection sa imuhang utok dapit, lining sa utok. So, unsa siya kadelikado? Tinod, delikado gini siya. I-hi din ako kay Ma'am Phoebe Gomez. Good morning sa imo, Ma'am. Salamat sa imong pangutana ni. Kay unsa man ning Nipah virus? So, kung kinsa man tong aware sa Nipah, mao na siya ang plant, 'di ba? Na ginatanom para himo na to sa itong mga baykubo mo na, 'di ba? Nipahats. So naman siya naman siya yung mga bunga, 'di ba? Naman siya bunga. Kana siya ginakaon na siya sa fruit bats. So kung gikan sa inganang stinuryahan, fruit bats ang naga-vector ana. Unsang vector nagadala ana. So kung kinsa tong infected na fruit bats kay zoonotic pa ni siya na virus, ang fruit bats mo kalat sa ilang sariling fruit bats, kauno niya tong fruit, unya somehow katong fruit na to or other fruits kaunon sa tao or makalat sa tao, makalat sa iyang sistema. Dito na mogawas ang iyahang problema. Unsa man ang Nipah virus day? Mura ni siya COVID na ay dili specific ang iyang symptoms. Pwede siya magsipon,
mag-ubo, maghilanat. Pwede siya magluya. Pwede siya maglipong. So, dili ni may balaan. Pero, kadugayan, sa kapaspason niya, mag-encephalitis siya. Ano sa mga encephalitis? Mag-coma ka, mag-sakit yung ulo, dili na ka, mag-seizure ka, magkirig-kirig. So, ingana siya ka, delikado. So, ngano siya, wala pa nabalita, kay wala pa may nikalat yun kay diri sa Pilipinas, wala pa inibalaan. Pero, dito sa uban countries, naa na siya. Okay, so mo na siyang gina-warning sa tuwa, sa tuang DOH na naay upcoming na problema sa to. Na nasad tay, problema, murag COVID. Ang Nipah virus, ang tawag ana niya. Pero, ayaw mo kabalaka kay wala pa man na siya nikalat diri sa Pilipinas. Pero, the moment na mukalat na siya, dali naman na sa likayan. Kay, mura magyapon na siya COVID. So, unsa ang pag-protect sa imong sarili? Magmask lang yapon ka. Dili ka maghugas ka sa imong kamot. Kung mag-handle ka og tao na nay ubo sipon para dili siya mukalat. O, the usual paglikay sa mga sipon og sa mga ubo. So, dili ni mo ikuha ng sarili na dili ka mo gamito ng katong mga kutsara or katong mga unsa sa mga naiubo or ano. So, usually, droplet nuclei maguna siya. So, katong imong room, abrihan yun mo siya para gwapo ang ventilation. So, pasaputa na, musulod ang hangin ba? Dili siya murag ka ng kulob kay ka. Kato siya ang isa ka prevention. Ang second prevention, sunlight. Na ay sunlight imong room. Pasudlo ni mong sunlight sa imong room. So, pareha gyapon na siya sa gikan sa mga other respiratory na na illness. Sama sa sipon, sa ubo, sa TB. Ingana. So, ingana gyapon ang prevention niya. So, unsa man ang kuanani ang effect aning unsang description aning Nipah virus. Kaning Nipah virus manggod, ang iyang inoculation or ang iyang incubation period is 4 days. So, pwede siya wala pa epekto 4 days bago siya magawas. Tapos, pwede siya mawala within 2 weeks. Okay, mawala siya. After siya, 2 weeks siya mawala. Mura siya gyapog virus, tanan virus, anang cold virus. Cold virus ka ng sipon. Mura gyapon siya ingana. Pero miss grabe lang siya. Napoy uban, moabot og 36 days siya maglibot-libot sa imuang lawas. So, kato siya, delikado na gito. Okay, so kung kinsa man tong nakuyawan, ay mong kakuyaw, kay sa karon wala pa siya niabot diri sa Pilipinas. Ang kuan lang nato, ako ang lang advice sa inyo, kay wala pa siya vaccine pod. Wala pa siya tambal ana. So wala pa siya gi-develop ang Nipah virus. So kung kinsa man tong naminaw, isa na siya kamurag COVID na padulungay diri sa tuwa Southeast Asia. Pero dili lang unta moabot kay prepared naman ta sa mga ingani na dili man ta pareha tong una na panahon na nakuratan lang tagkalit, nagi-lockdown tanan. Pati ang doktor naratol tanan doktor tong COVID, wala mo kabalo. Ang tanan respiratory sickness or tanan na ay ubo, sipon, na ay tanan sakit sa kasing-kasing, gitreat as COVID. Sa sobra nila kahadlok, dili sila modulog pasyente. Dito sa isa ka private hospital, sa sobra nila kahadlok atong COVID, di sila modulog pasyente. Nanarado ang uban doctors sa ilang clinic. Kay nganong ningon mig uban, kami ni Daddy, abrig yapon mi ato, Monday to Saturday. Okay, nagsuot ra mi og murag astronaut. Okay, nag-astronaut mi ato. Unya nangita, nagtanaw gyapon ning pasyente, bahala mo diya. So, gahay po kayo sa akong si Daddy, kay wala po siya nag-vaccine. Ato ingana sa kagahay, ako nagpa-vaccine man ko. Pero siya, wala po siya na COVID. Okay, so ingana siya kagahay. So, tong time na to, na uban doctors, di gid sila mo clinic.
Kita hadlok man gid sila kayo. So, ngano na ko giingon sa inyo ni? Kay ako ang uncle namatay tong COVID, dili sa COVID. Namatay siya sa kapabayaan sa doktor. Kay wala gitanaw ang history. Naghadlok sila, nagsige na sila panawag sa cellphone sa ilang mga seniors, sa ilang mga consultant na ngayo og opinion kay nagsakit ang kasing-kasing sa kong uncle. Ha? Na dito sa na sa hospital mismo during the height of COVID. Na siya history of bypass sa heart. So kung itanaw nimo ang ingat to na history sa bypass sa heart, di ba tanaw nimo dapat ang most probable cause is ang heart, dili ang lungs na COVID? Di ba? Wala na gibuhat sa mga doktor kay nahadlok sila og COVID. Pagkahadlok nila COVID, wa nila gitanaw, wa man nila gibutangan og intubate or oxygen man lang. Kay nahadlok sila, naglibot-libot pa sila dito, nag-istinorya pa sila kung saan buhaton. So, iyan na sila kahadlok. Kung saan naitabo, namatay akong uncle dito mismo sa hospital. Kay wala siya gitayman. Naana siya sa hospital mismo, nahadlok. Private hospital ni siya. Tungod sa kahadlok nila, naana siya sa private. Ano na siya dito, nag-emergency na siya dito. Nawala ang iyang panimuot o nagkoma siya. Pagkakoma niya, gipasa din siya dito sa SPMC. Kay, ingon nila, basta COVID, diretso dito. So, sige, COVID man daw. Pag abot dito sa SPMC, dito siya namatay. Pero, pag test siya, negative man siya sa COVID. So, unsa man na itong pananabi? Sala sa doktor, no? So, dili ta mang basol ato, nagsuko lang ko, pero di na ko sila basulon. Sa kahadlok nila, hadlok sila mo storya, hadlok sila mo atiman, namatay. So, halos tanan tao atong COVID na naay sakit daan, nangamatay tong COVID times, kay nga no, wala nila giatiman. Kinahadlok lagi sila og COVID. Kay wala man sila kabaloon sa to. Ha? So, ngano sila ngano ko ningog sila? Kami, wala minadlok ni daddy. Nag-precaution lang mi. Nagsuot mi murag astronaut kung namoy mga picture ato. Kung makita mo sa among picture, maraming astronaut dito, nag-clinic-clinic pa mi. Okay? So bahala magkaunsa mi dito, basta nag-clinic mi. So nayuban gani na online na lang, di na lang mastorya o sumara sila. Asa man dapit ang sakit, itulo lang bus pasyente na adres sa tiyan, dok. Okay? So napoy uban na katong kita nila sa emergency room. Nanay samad diri sa tiil. Sa sakadlok nila, kay dili sila mangopera, ipasa sa mua. Pwede, ipasa na lang ni kay Dr. Kagapi kay COVID, basig COVID ni. Oh, so ano sila. Nasa mua tanan opera ato na time. So, nangopera mi, nagsige nagbalot kay mi kayo, maraming astronaut lagi. Kung kitsa man ang nakita ninyo to. So, nahuman ang yaw-yaw ni Dr. Kagapi. So, balik na din sa atong So, na comment diri from Jen Gurley. Diri sa unsa ning bughat or binat sa body. Bugat for me, gikan kay Jen Gurley, means over fatigue in English. Tama ka, ma'am. Some people get healed because of believing that it's called a placebo effect. So, mo na siyang tawag na ko itong una na placebo effect. Unsa man ang placebo effect? Mo na siya, maguna-una lang ka na maayo ka. Labaw nagtagaan kag tambal na wala ko effect na tambal. Inumon mo to. Nya, maayo ka. Na siya study na ang placebo effect, pag imong hunona na maayo ka, maayo gid imong lawas. Depende lang yun sa kagrabihon sa sakit. Pero nagi times na naiuban, maayo. Mo na siya musulod ang akong storya na ang katong moinom og herbal, maayo. Kay na daytoy panahon,
Kaya gitistingan man na sa naman na studies, placebo effect ang tawag ana niya sa US. Ang isa ka, duha ka group of tao. Isa kay naay sakit. Duha ka group, naay sakit silang duha. Okay, na usabon ako ha. Ang duha ka group, A, group B, na sila'y sakit. Pareho silang sakit tanan. Gikuha gid sila for studies. For example lang, ang sakit nila kay na sila'y ulcer. Ingnon lang nato na sila'y ulcer. Ang group A, gitagaan nila og tambal sa ulcer gyud. Okay? Ang group A, gitagaan nila tambal sa ulcer. Ang group B, gitagaan nila tambal na way sulod. Moto siyang ginaingon na placebo. Placebo, ang tawag ato niya. Unsang sulod sa tambal? Walay sulod. Capsule lang siya na walay sulod. Either unsa lang, either tubig lang, ana. Basta walay sulod. Ang group A o group B gitistingan for pila ka days. After pila ka days, naay ang group A naayo siya halos tanan. Ang group B katong nag-inom og placebo naayo siya ang uban, naayo ang uban. Okay? So, sabon ako ang group A, katong nag-inom yung tambal para sa ulcer. Naayo sila halos tanan. Ang group B, katong nag-inom og placebo na tambal. Placebo, kanang tambal na fake tambal. Naayo sila halos tanan. Okay? So, dili halos tanan. Ang uban, naayo ang uban. Mao na to ang giningon nila ang placebo effect. So, pag inom nila atong tambal na dili good siya tambal good, wala lang good siya, gipainom lang good siya para maghunahuna lang sila nagitambalan mi. Kay double blind man to. Pasabot anang double blind, wala kabalo mga pasyente unsang gipainom sa ila. Basta nalay tambal, nagiingon sa ila ha, na tambal para sa ulcer. So, katong group B na nag-inom og placebo, na katong wala siya pang-ayo na tambal, dili gid siya tambal. Gi-fake lang siya na tambal. Naayo ba naayo? Mo na tong explanation pagtan-aw nila sa ilang studies, oy kuya po din placebo effect, makaayo man po din ni siya. So mo na siya ang reason ngano ang ubang tao mag-inom og tambal na dili gud siya tambal, maayo. Okay? So, naay tsansa na maayo. Pero, dili gyud kasing kusog atong maayo na mag-inom gyud ka og katong tama na tambal. Okay? Which is, katong prescribe sa doktor na Western medicine. Okay? Dili Eastern medicine, katong mga herbal. Okay? So, kung kinsa man tong naminaw, nasa dyan na reklamo po nasa si Dr. Kagapi Jr. against na po ni sa herbal. Dili ko against sa herbal. Against ko sa herbal na itambal primary na tambal as a primary tambal. Itambal siya in replacement of tambal na prescribe sa doktor. Mo nang against ko ato. Pero kaning herbal, pwede mo kunin sila supplements lang. Something supplements. Pang secondary medicine lang siya ba? Kung dahil nato itambal yun sa sa doktor na gi-prescribe, pwede nimo i-additional tong herbal medication. Dili siya himuon og maog yun siya ang tambal. So mo na dang explain ako sa inyo na dili gyud siya primary medicine. Okay, ang herbal. Kay wala pa man sa studies. Malay nimo na day placebo effect to siya. Di maayo ka Kung silang kag inom ato, makaayo ko ani. Di maayo ka. Okay, so salamat sa pag-comment, Ma'am Jem Girly. So, nadirigikan kay Judith Dizon, 4639. Good morning, Doc. Good morning po, ma'am. Nagtanaw ka diri sa unsaon paglikay sa dengue. Salamat sa pagtanaw sa kuang YouTube. So, dirita karon sa mga nag-text. Ikan kay 8671, 77-year-old female from Padada
naoperahan last August 18. Sige ko pa-dressing everyday pero naglingin na itom og naa na yellowish sa ibabaw na may pula-pula pod ug unod ug mudugo. Natural ba ni Doc? Sige katulog Doc. Dili ba ni makataas sa og sugar? Please advise. So ma'am, from Padada, good morning. Pasubutan na wala kayo nagasarado imong samad. Kung na yellowish na nang mugawas, na mura siya ka ng condensed milk, nana na siya. Kailangan nimo ipakita sa surgeon na siya. Labaw kung sige ka katulog, kay pwede na siya nag-infection gyud siya. Pero kung ang yellowish ang mugawas kay katong mura siya tubig, okay lang na siya. Si Roma lang tawag anak niya. Part na siya sa paghealing. Kay kung in-describe mo sa kuha, ma'am, dapat mas best yun kung muadtog mo sa doktor. Kay para makitaan yun ang samad mismo. Kaysa kamo lang mo dressing ana, unya naade siya sa ilalom na nangiyong ka nag-itom. Pag nag-itom ganina siya, pasabutan na either nagadugo or namatay na ang iyang panit sa iyang surroundings. Mao na siyang kailangan siya tanggalon sa doktor or in other words, operahan. Okay, so dili lang ta moabot na ano, pero kung nagit kay problema adto gid ka sa imong surgeon or kung gusto gid ka madto sa kuwang clinic Mondays to Saturdays 7 a.m. to 12 noon. So UM Multitest, Bangoy Street, Davao City. So nadiri gikan kay 9695 72 years old female. Doc, unsay buhaton kung taas ang bad cholesterol? Usually mag-inom gid ka ani og statins. Usually atorvastatin ang ginahatag namo ani, pero depende sa katas-on na manggoy uban diet, pwede siya diet modification lang. Sa maning diet modification, ibaba lang nimo ang imuhang mga tabaon o mga oily food sa lawas sa kaunon nimo. So kung nga nakataas ang bad cholesterol nimo, pakita lang unsa kataas sa doktor kay siya na mag-decide. O usually manggod preventive na siya sa mga heart disease kanang statins. Pero dili mi basta-basta magpaka ana kay usually manggod naay uban makakos na siya og problem sa kidneys kung grabe na gyud imong inom, kung grabe kay dugay na gyud kayo. Okay, so good morning. So salamat sa pag-text ma'am. So nadiri kay 7254, good morning Doc, tambal sa TV dili ba makaapekto og kidney og liver? Mao na siya ang rason ngano siya obserbahan sa doktor kay labaw nagyelo ang pasyente, nagsakit ang tiyan, nagkalibanga, sige kalibanga, magkaluya og samot, kato siya pwede kambyuhan ng TB medications kay basig naigo na imong liver o kidneys kay high man na sila sa problem sa ilang side effect. Kusog kay sila labaw na kaning sa liver. Kusog kay nila igon ang imong liver ani mo na siyang katong quadruple therapy sa TB. Monitor yun na sa doktor, dili na siya basta-basta na kamula mag self-medicate. Mo na to siyang natay DOTS sa tuang government. Okay? So, salamat sa pag-text 7254. Nadirigikan sa 5994, lalaki, 55 years old, from Tagum. Good morning sa mga tanan taga-Tagum. Doc, sakit man akong tiil o batiis. Unsay tambal. Kung sakit imong leg or batiis, usually manggod arthritis na siya. Ang tambal ana NSAIDs, usually manggod pwede na siya mefenamic, pero dili nimo pasubrano 5 days kay ulcer ka na, magsakit ang imuhang kuto-kuto. Pwede ka mag-inom ana og colchicine, pero kanang colchicine manggod, ang iyang side effect is diarrhea. Pero makawala na siya o ingana. Pero kung isa lang ka side ang batiis ang sakit, pwede manggod na siya na kay problema sa imong circulation sa imong tiil. Labaw naiuban, diabetic, naiuban,
kusog magsigarilyo. Kung kinsa man tong naingana, pag-undang na mo, kay pwede na mamatay ang inyong tiil. Pwede na siya putlo na mo. So, kung kinsa man tong naminaw, ikuan lang nato. Undangon lang. Okay? So, salamat sa inyong pagpaminaw. Nauman na sa itong live karon sa Wednesday. Makita na sa ta next Wednesday. Mao ni si Dr. Kagape sa Doktor sa Kahanginan.